Grabing hilak sa usa ka babaeng barangay Tanod atol sa iyang pagdangop sa Brigada Action Center ug iyang gipaabot ang reklamo nga ang ilang barangay kapitan kinsa iyang gidapigan. Gisakitan ug naulawan ang barangay Tanod nga si Fee Charlita Umambak dihang mitug-an sa Brigada Action Center sa gibuhat sa barangay kapitan. Matod ni Umambak, nakurat na lang siya nga gipatawag siya sa barangay kapitan niadtong higayuna. Anaa ang mga opisyalis sa barangay ug ubang kawani ang nagpundok. Matod pa, mibuhi og pulong ang kapitan nga maoy nakahuot sa gibati sa barangay Tanod. Padayag sa barangay Tanod nga nakadawat ra gyud siya nga gitangtang apan para niya ang saktong delikadisa. Ipatawag unta siya og dili pasaksihan sa daghang tawo. Mipasangil ang barangay Tanod nga midapig ang kapitan ngadto sa nabuwagan niya nga bana. Ang barangay Tanod taga Barangay West Poblasyon sa Naga City. Nagduha-duha pa kini kung iyang idangop ngadto ni Mayor Chong o ngadto sa DILG o ngadto sa Ombudsman. Tungod sa akong katungod nga barangay Tanod nga dugay na in taon ko sa Tanod, 2003 pa ko. Kap, nganong imo kong giingon ani? Imo kong gitaktak nga way bugat nga rason? Nga imo kong gitaktak? Rason pa na nga akong pa na magsigig suzol nimo nga ipataktak ko sa akong pagkatanod. Kap, nakaibaw ka na diferensya nga akong bana. Nganong nito ka sa akong bana nga ipataktak ko? Lunod patay ko nimo sa unang panahon paglaban nimo. Nganong giingon ani ko nimo? In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.